Balik. Grabe, ikaw yakat. Mamukha ko. Saktor na eh. Burun. Sakit. Katawan ko. Pagkapos mo. Kung ginaban na. Ito. Tugil. Nakadyan mo. Ano na ba? Kaya dito yun. May po'y tulong. Ay, tangat na. Yak. Yung pinagdaghan. Yung agpo. Agpo. Ito naman. Agpo naman. Dito. Okay na. Wala baka ka. Wala na. Ginamurot. Kaya? Dari na. Wala. Lagi po itlog. Kaya kasi ako magit sila. Ano ba? Buak po na ay mandagin. Wala. Pasa na batag. Dari, ako kayo na po siguro. Pambili dito ito yung kwalto. Ano to? Ang na ay. Sana din ako. Tama. Hindi mo matay. Gumot ko na. Gumot ko na. Ay. Kuha ka na lang na punuan. Sabot is dog. Diwa. Kan pa din ang tanong. Iya po. Kadang punapton. Nainit bag. Konti. Tigsan man eh. Break ka na papa. Ano dapat? Na ano eh. Iptakal. Na anak. Kana day. Oh, kana day. Mura lagi. Kana. Ano ba dulot na? Kana magigunitan kana. Unil, kuha ni ko, ano mga bata. Hilak man.
Ano? Nanom ninyo pa no? Ako magagawan nga po. Pinamaman mo ano, mga ba? Tuwa. Mo, ang kuno sa una mare niya naguwang. Ah. Ako na daan na ito, bukit ka na. Ato ako agi-agian. Gaan na kayo kayo niya. Ngit-ngit kayo, gaan din na puno-puno ano. Kaya hindi tamaan sa daan ba? Sige ko katikan ko pipiyaan. Hindi pa na ko iya. Tao ni sikat na. Tinggaan na, perfect rin bukata. Sansing lili. Ha? Sansing lili. Wali na rin. Di man to taga Davao. Taga Bugol mo to. Toto. Taga Davao, taga diya to sila ato niya sa busa. Ang umangkon man to ni Kuan. O si Bining. Nanimuyo lang sila sa Davao. Kapalit dito ang Kuan. Nakasuroy na mga Kuan ng badyang sa una. Mga ito na mo. Wala pa ni. Oh, napay pagkuan sa daan gut. Kuan pa ida na ko ato dusi. Di ko gulo. Laon pa ni mo. Ano na sa tambal pilad. Tabako. Laon ni Muslim. Labo ba ni Isu? Sama sa. Ila pa na ko dano. Pinaghan nga una mo nga ano nangyari. Hindi ko maglilig pero malingaw ka pag mo gamay ko mo. Nagkaon sa mga tao ito laman. Sikat. Gasan ka ni. Nahalo ka. Asa mo kasi ka dito? Pwede. Ano ito kasi ko ay subo. So, balik ka ng batuan ka. Tubig lang ba niya? Hindi alam mo ang kadis. Baril ba? Baril. Sakit ang hawak. Kana nang ahoy. Saan na dito? Dunhaw na dong. Ito. Dunhaw na. Di lang siga di ara. Muli dia. Tuwad na pa dia. Bukon niya sa ano sa kaya ko si Yara. Ya, ito ako. Yur. Dong, wait, pa po dong. Jadi dah nang sisil mo. Nagkun na ko. Buat-buat ayan. Ito to. Kuha na tanom na to karon. O sabi iso dia. Ay mga hinugasan. Go. Puto na ko. Masakit. Kenapa ako puto na ka na nabili ng dako. Gagmay. Kita na ka. Kita. Manisang hangko ko ako. Pag ko bili ng dako.
Ay, pagkakasama. Kasing bali na po ba? Buka naman ako. Buhay na kayo. Wow. Sige, ano mo, Sprite? Naruto. Ano mas bilog ka man kamot daghan ano man ko. Kanang mga madilim. Baligyan mo sa baligyan. Dito tayo. Ang anak mo ba sa bisa? Ngin man gama ka nang order. Hindi mo rin handa. Ang tadaan. City. Sa una, adlaw ko sila. Gabi ang mo man mo na katong kuan na inday ma. Mo man mo anak. Ang anak ko daw kami. Ang anak naman ma. Butangan mo ko ring. Mura na ka ng pangan kuluring. Sumusahon. Sahon na rin. Pangan ng mga man. Kuan, imo pabukala, imo hingin-hingin. Imo pabukalan. Imo na din butang sa katong lubig. Pwede mo ko nabukin mo. Wato kabot sa ilaw. Mataon na nasa kabit sa lubig. Ha? Sapay ka ba? Nabok ako ng TikTok. Ato sila po na ito. Baka mauan na.
na dili ko. Biniliw, ang itagaan si Puan. May panuto ko kita sa una. Sa bandingan iya pagka bana sa lubong si kuan. Kuman kita trabaho na. Ang sabi nila. Ayo kumutay ah. Ang sabi nila. Kanan. Mao na, imo man di pa imong tubag, yan dito tikaw sa ragana kasi ato na mo karingki na rode. Kaya naman bason mo, bre. O dira. Ay, Ang gusto na ko kita radyo. Pislit-pislito na siya niya. Kung pislit-pislito niya dahil puga na sa. Brabag ito yung nagtutoy. Na. sito ni daan. Ana. Anak ka na, bumabag ba? Ako hindi mo pula sa ako tatay pero Ayo pamit ko na doon. ana rin. Ala. Ano ko matibugol ko ni ang tam isa. Ang tibugol kay basta man. Kuha mo ko. Ay lagi tibugol. Nangga na lagi mo. Mama sinda pranggan na. Awon kay makamaon ni lagi mo. Di, maigit ka kung hinim mo lagi. Mo na ako yung kurbata. Pero sa una, Ay, nagtas- na ako anya, ako tatay mo ay magdaato ang isda nila. Sa ano, pre. Kapag pre. Ano sa daw? Ada mo tigdito ka na ko ang adlaw. Masa ko mo nang kumaon sa kurbata una pa. Deren dito ako tatay paasal baboy. Nagan kay mo baboy sa una. Sabi kong sipot. 509. Dili guys ma. Gawan 915. Pakatahan yung mama lang. May inani kan unon man ni dong. Dili na ba tabad jang man dong. Gusto mo pa ma? Gusto mo pa? Usa pa man ni. Hindi na kamao. Asa may good. Ako ni ipay na. Sige. Fine. Ano sa tuwa ni dagko? Ay, ano sa tuwa? Ang yang tag na, katus ko no, katuson ko na ka, katus. Kagbay pa ni sundra. Ah, kan ni gusto bang gitan, kaya matut niya mo ni ako sa bahay kita mo sa ulo. Hindi kayo budbud po. Enjoy mo, makukus mo ka. Maglubak pa. Nabawaran pa niya sa baw.
Dong. Orang kan bisa mau dong, bukan nagaan dong. Diyan. Kasi rin kang gana din. Kaya nagputi man ako sa may lang. Tagnig oras tayo. Isa. Panawang oras. Initaan nila ba? Video mo ba ito? Ikaw orang ka. Mingon man siya, mingon man niya. Uli mo nga ito sa badyan, mingon ko. Uli mo nga ito sa badyan. Ito ang yung ito, luwas mo ito kasi diha sa kabilawan. Mga lus na una mo diha. Asa mo pa mo pangita ang itaw? Ano mo siya kaya ang babae ko no. Di mo ko ningo uli sa badyan. Hindi mo ani. Kaya kung uta mariri. Utilaw ko mo. Ako ang dali na. Nana orang na dai. The size ng hapit. Awa na oi. Ko na. Ano ini? O gara mo naman. Ako mari na ako sa Pagawa ni matanan mo. ko ta ka mga baw. Dili ta mag-store like that because makadaot. Inon kan tubig. Paniti, rumbog no. Yuri. Ano, kaon ka do? Pagkuha mo duha niya paniti. Kayo ang na api panhapon. Ka ano? Pablo. Ilan ka buok, ilan islak buok. Ma. Daka naman. Sila ka. Unom. Butay lang unom, mo di pito. Daghan pa. Daghan pa. Mama ni mo. Dahil na siya. Ha? Doon sa ugma. Paano ipatot ang mama niya? Paano nalibahin ang niya? Daghan, mga abuto dito sila ko, ano, ate? Daghan pa kayo. Ato nagdaro ko duha ka buok. Ay ko na to.